Sama na! Sila busin! Sama na! Gibilin man mo sa akong Part. Kawaan mo daw. Ay, natulog May pa ka chikayo na. niya ba? Wa tay pang chip in. Saan taman na tambay rawet ta. Kung matulog na ta. Na ako kabal ang trabaho part. Mangayar sila ganina dito ang tulisan. Applyan ka na to na. Sige. Ganda na ng trabaho na. Para mga kwarta ta. Gusto na naman ka. Chikay mo. Sure ka ito. Gusto na daw ka. Sunada po. Basta na chikay. Gusto man ito na to. Ta. Ta. Wa. Kung sino ni klaro imong mga trabaho na saan na mo. Yan si Baktas. Ay. Tala-tala mangguro ka nga. Tulisan na to applyan ganin no. Diri gyud na siya sa bukid unsa day ka. Murag mauna ni part ba? Kita ka nang taason nga payaton nga mobuon. Murag mauna na siya part ba? Nabalik ka na sana na. Mura mo nagbunggulo eh. Murag Kapayan mauna lagi ni. mingawa na kay Dria oy. Puta. Ano sa pa ka kabel ng mga tao ngiyawang kulang kung tao ba? Namit kayo ba? Namit ni kay manulis karon. Puta. No. Okay. Pamugas karon ba? Tao, napatay mo nung agya. Putang. Lugsong ta karon. Ito pa gani? Ayo. Hoy, dito yan niyo dong. Nasi boy tulis dira gol. Kasi mo tulas. Kalay mo bakira na abot mo dire. No. Aw. Di ba? Yung ide si tayo niyo, kita yo. Ay Col, ikaw tong kaila ni Papa Col. Kasi pa sa papa nimo. Si Junjun na to Col. Junjun. Sunod mo dire. No. At to mo dire mo kaila. Ibo to ba? Ay, sa mga nablahay na ng mga naong. Ayo pag Bade sunod dire. Pat yun. Sunod. Ay, isog na dyan. Anong iso magkano ka? Kabulo mo ba mo pili na patay na? Bila man na namatay na. Isura ko na sila. Isura. Dito ka boss. Pabara dire. Abalo mo, kana akong bosig, daghan na kayo napatay. Sobra pa sa imong amahan. Tindog. Tindog naman ko. Wow, tindog na day ka. Unsa man mo dire ah? Ano yan mo dire ning bukid na kayo ni? Dili man yun, boss. Manarbaho na tanan niyo ba? Unsa ka trabaho? Apply ang tamig tulisan kay ga-hire man ka si Kuan dire. Ay tulisan na yung gusto di ay. Ano sa mo dire? Dire. Sultog gigay sila sa kuha ba? Kaminos gid sila. Sulod lang karon. Sulod. Re, sulod. Oh, isa mo lang ingosin mo mga wingkod mo. Tindog. Pasensya na kayo ganyan boss ha. Ay, naging na akong busing. Ay, isugan niyo, oy. Sige. Sultog gigay sila ba? Ano ito yung ulit rin ay? Apply na sa boss. Apply na eh. Oh. Apply me. Masaligan mo? Oh. Ikaw. Bigay, boss. Saligan ka? Sa mga kausulan eh. Mga criminology na eh. Okay. Labos. Ako rin bahala na boss. Minakuha sa cream, boss. Dre, gawas sa Dre. Lisa mo Dre. Storyahan ako nga. Na. Lisa mo. Igo sa mo dito. Boss, alin ako Dre, boss eh. Kaya halos bagong ka na ron. Yawa. Yes, ang bagon. Pakadlok, ha? Sorry boss. Joke to boss. Ay, basig. Tarong ka ha, basig. Joke to boss. Sa man sa drive, sa man yung mga kurso ng mga gago na. Tani boss. Pero ako rin bahala na boss. Training na. Yung boss. No. I said, center stun! Saan ang trabaho ninyo? Center stun! Na,
Good. Ikaw, tugin mo na nga trabaho. Mga iyo sa gyud mo. Unsa man inyo ang naman nga trabaho? Ay, Timmy boss. Unsa yan ni? International tambay. Aw kan ni. Sus. Mo nang gipangita na mga pang-hire na mo. Alili. Bumkay boss. Boss. Ikaw rin balag istorya ni boss. Ane? Sakto naglawas. Okay naman boss. Gahay daw, sige daw. Eh? Awa na boss. dre, kasi madamay pa ka. Okay boss. Kabahala na boss. Ano dre daw? Dre ka! Isa may nakaon ninyo nga musunod mo nga trabaho nga delikado mo kay ni. Sudlan ko ni boss kay dako kay kog problema ron. Problema. Sa klaseng problema. Gusto ko magkawarta boss. Ina ako yung mga chicks lagi dito lagi. Okay. Hiring po ba? Mga chicks. Sila kusip. Ug sila kinsa pa gyud. Sila Rose boss. Sila Ros. Uy, Ros oh. Ex na ko na. Iyay. Unya. Kusunada ka magulit og karmas. Sunada kayo boss. Kabulo ba ka kabuto? Kabutot na sa mo boss. Sulto ka. Sorry boss. Kabulo ba ka? Nga tong bagitan nga kalaban sa tulisan karon. Sila Cardo Dalisay. Kanapod ba akong gusto boss na makalaban sila boss? Makabulo ba ka dong sa mong pagira tong una nga? Grabing patay na mo sa Makati. Nagkita min Cardo Dalisay. Kapila na ako naigo sa bala. Mga sobra 30 ka bala to akong naigo. Nganong nabuhi pa man ang yawa na? Ha? Tubagan ako! Ayun na siya boss. Bisa sa yun? Kinang imong TV na itinatan ka boss. Ito na, di mo patay na si Cardo. Yan na, rin na. Pues, magkita rin akong na Cardo. Sunod. Bade! Oh, boss. Bade! Kumain ako istorya. Training ni. Kuha din isa dito. Oh, sige boss. Dali, dali. Ako na bay! Basil palpak na pang trabaho nimo. Tartanan trabaho na to gipalpak. Wala. Sige boss. Ika. Ano mong kauban? Para ya boss. Dito rin. Kung sunada magipugha ka. Oh. Eh, pariningon ito mong duwang mga gago mo. Kani nga trabaho yung siblan nga grabe ka lisod. Grabe ka kinabuhian eh. Isara. Dali, na ako yung plano diri karon nga sa yung atong pag-training nga. Mag-as-if ko nga tulisan ko ninyo. Kaya ka ninyo? Kaya kayo. Di kami ni mo po sila na boss. Dili, kuano na ka ng training ray nga basig kuan nga makuhagin mo na ko. Sige. Diri mo paabot ha. Kay dito ko unahan. Kay yun sa kabag. Nata na armas dia. Pili ra mo ka armas dia sa isa. Ang granada ayo gikuan ni kakardo at nakabuto ka kardo. Sako. Ge. Ito na nagkanapat yan dito. Hindi na ako nang ano tayo kwarta. Tirahon niya po na siya. Muna, kung ano. Asa manay? Pusil lang, pusil! Asa manay? Diyan na. Ay na, Bob! Palpak ni. Palpak ni nga trabaho. Gitagaan na takag boss. Ay na mo kaway, Bob! Na! Saman mo, di mo kabalo! Ikaw ba? Gaya ka ba? Ha? Di mo niyo, grabe ka. Ikaw po. Kung kinaarin ka, permente. Huwag kayo makwarta. Mga dakpan tayo ng trabaho ninyo. Ho! Ano na? Suri kayo boss. Utro ta, boss. Tagay may isa ka chance, boss. Amo nang tarungan boss. Tarungan na ako. Palpaka ni nga trabaho ni. Tagay may isa ka chance, boss. Sige. May isa ka chance na ako niya. Perpakanoon sa tamudaan. Kaya kani nga, training ni lisod kayo ni. Kung inyo ning masurvive, ubanta ninyo manulis. Tara na! Tara boss. Salamat eh boss. Kapag una dira. Ay, wait lang. Dire. Masuko na to yung kaisog. Okay. Dire ta mag-training karon. Kung kinsay malumos, ako ray lubong. Tara. Nga. Tawag mo sana ako akong assistance. Tong! Dire, hindi ko tago, makagungwig na. Boss. O ka na. Ubuhan yung salila ka. Magsugod na ta. Tambay na sila. Ubo. Hindi ko maligo boss. Ah, hindi ka naligo. Para ko body niya. Sige.
Ikaw, buhay mo na lang, buha. Ay, paklaro ako nga. Sige na, kumadya mo kay Abs. Sige na, sige na, sige na. Langa kay istorya. Aron. Ganina, kaya dito. Ganina, ako na silang training. Mali kay lang gibuhat. Patronon jud. Kaya nga no. Kaya mo naman tayo pag-ison, dakpan din dali. Sa mo, tagpadas na mga sa kardo. Gusa karon. Singos. Karon nga ha. Ay, panulak. Suribus. Suribus. Tara. Tingnan na kaisog mo. Kon. Kung karon. Tingnan na to yung kaisog. Kibali, manulis mo. Nga ako yung kulisong. Kasabot mo wala? But, sa mga dito ka na mo pat yun? Ayaw po kupat ka ninyo kay kunwari ka man kibali. Kaya testingan ta mo kung unsa mo kaisog. Okay, dira mo pagulat. Kaya kung wala. Yawa! Kalpak pa rin yung buhat. Ikaw hindi ay. Ten mga bataan yung mga klaro mo apply. Kalpak yung kapimindi ba? Ayaw mo pag kita ka kwarta ng trabaho ninyo. Abi na ang bat yun. Dili ana, puhuldak mo ana. Iyo ninyo nga, dili pakanoon yung sagbot, ano ba yung mga katok? Saan mga tawahan mga apply nga. Ano mga puhuldak ni? Ayaw ambil mo kwarta. Ana, palpak ditong imo diay. Ay. Otro. Sting ko ha. Noon mo ha. Ay, dapat yung sapa para sa makitaan. Pulis. Awa ka, bugatay kayo! Unsa man trabaho ninyo? Man mo gabae! Pagtarong mo kung ari ka dito ka kwarta ana! Sa naglaki ninyo nga! Mangulid na bang kami? Di man tumao, mga palpak sa kayo mo tawa. Masukol na mo gawin, dabdi yaman na lang ipatay. Kinakwarta mo! Wala. Oo, unya! Pamampusi Pagka kwanta. mga palpak inyong tawanan mo, pagtarong mo ha, lasa lang dito eh. Kita mo ha, sa palpak mo. Ay, kwarta bus! Ay, kwarta bus! Sinasa mo da. Itlog! Itlog, pila ka buki mong itlog? Duha ka buok bus! Isa ka itlog! Kasi nga, pabuto na na dili. Ito ay kami nubok. Pamayo, pamayo ninyo bus. At tubang ba? Good! Perfect ako! Ay! Yes! Ito naman mo mga katok! Hayat na mo! Okay na mo! Yes! Tarong mo ninyo sunod ha! Pero okay na siya, boss. Oh, tara, ito ka bossing! Okay na to! Okay na to! Tara, ito ka boss! Sa kanin sunod. Oh, boss! Oh! Pabalikan ko na muna sa bukid. Inya ko rin namin sa kuwan, training mo sa mga taon ako. Oh, sige. Mana lang ko dia balik. Oh, hello. Boss. Oh, sige, padala ko. Boss. Sige pa na ako kung mga tao. Padala ha. Okay na, boss. Excuse me sa inyo mga kuwan, istorya sa ako ni. Oh. Okay. Ako ni pambilin sa mo ni mga tao dire. Oh, sige, okay. Okay, pabalikan ko ni Colonel dito sa bukid. Oh, sige. Okay ra? Okay ra. Sige, matos ako. Ang pingi sila, mga armas tara sa kumbaga. Oh, sige, boss. Sige. Ako ba sila, boss? Karon. Ako'y bahala sa inyo. Okay na. Karoon lang mo mga tulisyan mo. Master. Bungal mas. Sumuko ka na tungol. Hindi ako susuko.
salamat kayo nga ginuman nimo ang video. Kapoy na kayo, di ka pa min nasa bukid o salamat po dai. Wala dai si Jaw ron kuan nagsundo ni kuya. Mo kami na lang upat na nabiling. Please like and subscribe o gusto mo pa siya taon hashtag tungol. Kami pisto na. Comment down.